RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaning tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si John, hingkod ang pangidaron. Minyo ug may duha ka mga anak. Itago na lang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahing kini sa mga napalit na akong ayuta sa namatay namong amahan. Wa gud mi mahibaw nga may napalit na din siyang yuta. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Mao ba, Erika? Mao na ni John. Uli asa mi diri sa ato, pi. Kinagluyo na lagi si Papa Noy. Si Makonyo ang si mahitabuan ni. May nang magkakita pa mo. Oh, sige. Ako sa tanuhon ng akong paglib sa trabaho. Manangit pa ko daan. Kay layo ba yung akong nahimutangad diha sa ato. Di pwedeng usa ka adlaw lang kung makabiya sa akong trabaho. Sige, Noy. Ang ako ba nga, magkakita pa man ni Papa akong si Mako. Basta, para na ako, Noy. Di na gid maayong kahimtang ni Papa. Posibleng karon o ugma. Posibleng. Manmansyon. Gusto na Erika. Ayaw na pagkilap kay. Sige na. Balikamot lang kong magkaulit niya sa ato. Sige. Bye na. Jun, ngano di ay? Naunsa sa inyo? Lisod naman ko sa Papa. Anda mga bata, be. Alang sa itong pagbiyahe sa amo. Ha? Mamauli ta sa inyo? Nya dadon na to mga bata? Pero dong, may klase baya sila? Maka-absent? Karong weekend na mamauli sa amo. Ug dadunta mga bata. Kay pinanggap may kinang Papa mga bata sa dito pata sa amo nagpuyo. May imong mubalik ka mo dayon next week alang sa ilang klase. Ako nilang pabilin sa amo. Depende lang kung pila kadlo ang ma-aproban ako sa leave. Nala, sige. Maganda mi sa mga bata. Ay, salamat. Na-approve na akong giplanong leave na 5 days. Muestra lang una ko sa amo ang pila ka adlaw ron. Masilbihan ako si Papa ini. Yun na. Nga kung manghod ka si Erika. Hello, Day. Kumusta riya, ha? Kumusta si Papa? Manoy!
Ngano rin ka? Ano nagila ka? Ano si Papa na? Unsa? Nabagan ka nga din siya magdugay at yung sitwasyon. Namatay si Papa nga sige gandam ninyo sa mga bata nga manguli mo, Noy. Imingaw na ko na kay siya ninyo. Walang punong paputa. Manoy. Daddy, gihatag si Papa nga brown envelope na ako. Para ato ko na ning tanang managsuon. Unsa mo na? Akong gitanaw, Noy. Titulo o deed of sale man na sa yuta. Unsa? Sakit kayo palandungon nga namatay akong papa. Nga wa lang may makasulti. Unta babati ko pa ang mga katapusan niyang panugon. Ilabi na nining yuta nga iyang napalit, nga wa may pahibawan niya nga may gipalit ba siyang yuta. May deed of sale siya. Apan ang titulo, nakapangaan pa sa tag-iya sa yuta nga wa suwi makaila. Unya, wa ba'y gisulti si Papa bahay sa tag-iya ning yuta, Erika? Wa man gyud, Noy. Pero, suwayan ka na to pangutana ang mga igsoon ni Papa. Basin og may nahibawaan sila sa pagkapalit ni Papa aning yuta ba? Basig may nasultihan si Papa bahin ini. Sige. Suwayan ako adto si Tio Fidel kay sila may suod ni Papa. Oh, murag na kais ko tuol siya na ko, ana. Nga ang tag-iyaan ng yutaa usa ka dagang kuwang. Mo ba, Tio? Kidayon gadi niya palit. Kaingon makunto siya nga naluoy siya sa tag-iyaan. Kaya para kuno na palit og tambal kay nasakit ng kuan ka ng dagang kuwang nga way nag-atiman. Kay wa lagi anak. Mao nga gibaligya ng yutaa nga ni Papa nimo. Nagkaila ka ba ng pangan nga niya sa tituloyo? Wa ko kaila. Apa magpangutan nata sa dapit ang yutaa. Uyog ko tibi. At doon rin tag-iya si yuta. Kaya ano hindi yung sa mali untay plano ni mo ang yutaa. Nagplano man kung may managsuon, Tio. Nga amo lang ng ibaligya. Dili mas rin na mo matiman. Na sige. Pangitao na to ang tagya ng yutaa. Oh, mao ni ang bahay ni Tia Sylvia. Kay, nga naman dayon ta. Unsa may tuyo ninyo niya? Kuan, ang akong amahan may napalit nga yuta niya. Ug mahimo ba nga amo siyang ikasulti? Wa naman si Tia. Patay na siya. Uy, Ha? na. Maglisod kag baligyaan ng yutaa, John. Tio. Di anak ko karon ang titulo ug deed of sale aning yuta. Apan wa ko mahibaw kung unsa akong buhaton ini aron akong mabaligya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nakapalit ang akong papa og yuta nga wa pa mabalhin sa iyang pangan ang titulo. Patay na baya siya. Pwede ba na akong mabaligya ning yuta? Ikaduhang pangutana. May deed of sale si papa sa maong yuta. Mas sayon ba ang pagbaligya ko ani? Nga patay naman sab ang dagang guwang nga iyang gipalitan nga maoy tag-iya sa yuta. Ikatulong pangutana. Diyang nahibaw ang mga pagumangkon sa tag-iya sa yuta. Gusto nilang bawion ang yuta
Kay ang titulo lagi, nakapangaan pa silang iyaan. Makabawi pa sila ni. Ikaapat o katapusang pangutana. Limitado ang akong oras sa pagkatiman ani, kay layo po sa among probinsya. Unsa may angayan namong buhaton ini? Kay gusto na lang unta namong ibaligya ang yuta. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, June. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Og ako today, akong tingog, ang inyong mapaminaw kay ako usa ka abogada. Therefore, ang atong paghahisgutan, mga pangutana kabahin sa punto legal. Any legal problems and any concern, Attorney Elaine to the rescue. Of course, di maguhol kay mga medical nga pangutana naman si Dr. Rene Obra. Mauna, ay na mo pagduha-duha, di mauwaw, di maikog. Uy, kitang tanan natay mga problema guys, natay mga giagian. No? Wala gyoy kinabuhing perpekto. Lain-lain o klase-klase atong mga gibago. Gadepende gyud na giunsa nato na pagdaang ato ang mga problema. No, may man sa ginang naatay mga masyera no nga maminaw nga makahatag og sakto og tarong nga tambag sama ani ato ang programa. So ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang mga naminaw nato sa ilang mga panimalay, sa ilang tindahan, samtang nagbuhat og mga trabaho unon sa balay or na silang trabahuan, nagpahuway, nagdrive sa ilang mga sakyanan. Kumusta mong tanan din ha? Salamat sa inyong pagsalig ug padayong pagpaminaw sa ato ang programa. Continue to like and follow sa DYHPRMN Cebu sa Facebook. More than 1 million followers ta guys. Ug paminaw, shout out po sa mga nag-like ug follow di ay. Sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page, please like and follow me sa Attorney Elaine Tantenco Bathan, my official page, and my personal account nga Elaine Tantenco Bathan. Punto legal karong adlaw ang ato ang suliran kabahin ni sa suwat og problema ni June nga ato ang letter sender. Wa man siya musulti, di na ipasulti taga-asa siya, minyo siya na ay duha ka anak na sila'y na palit nga yuta sa ilahang na namatay na amahan. Sumuna no base sa ato ang drama medyo nahimong komplikado unya wa ra ba sila nagkasulti no sa iyahang papa ni panaw lang nga wa sila magka-storyahanay unya muni ang katong yuta nakapangalan sa tag-iya sa yuta wa sad sila kaila pero muto yang ingon nga naa kuno toy deed of sale. So una niyang pangutana no naaman niya ang deed of sale sa yuta pero galibog siya. Unang pangutana, nakapalit ang iyahang papa ug yuta nga wala pa mabalhin sa iyahang pangalan ang titulo. Patay na ra ba iyahang papa? Pwede ba kuno niyang mabaligya ng yuta? Okay. Ang proseso gyud sa pagpalit og yuta mauni. Dapat na ay legal nga dokumento. Ang dokumento gitawag nga deed of absolute sale. Ang kanang deed of absolute sale maunay dokumento notaryado pirmahan sa tag-iya sa yuta. Gisulti na niya nga kani mao ning yuta, title number, pila ka square meters, asa na located, iyang gibaligya ngadto baron sa imuhang papa ug mao ni ang kantidad. Pirmado niya, no at least pirmado niya ug notaryado sa usa ka abogado. Ini kahuman, labi na kung titulo, no, maski pag di titulo, maski tax deck, adto tag BIR mobayad tag buwis. Capital gains ug documentary stamp tax ang tawag ana. 6% capital gains, 1.5 doc stamp ang basihan. Kung pilay zonal value atong ikumpara sa pilay pagpalit unya asay mas taas ang zonal ba or ang amount nga nakabutang sa deed of sale mo ni basihan sa buhis. Ini kung magbayad, maisyuhan ta sa BIR og Certificate Authorizing Registration or e-car. Unya, dalhon na nato, adto na putas munisipyo. Kung asa ng yutaa dinha, so kung ang yuta na anag Cebu City, adto ta sa Cebu City nga munisipyo, ipa-assess, magbayad tag transfer tax, 1/2 of 1% ang bayad ana. Mao na, ato nang adtuon didto, nya atong bayran, no, ang kanang maong buhis, unya after ana, maisyuhan tag tax clearance, adto na sa tas deed, register of deeds, kay ato nang ipabalhin ang pangan sa titulo ngadto na sa katong nakapalit sa yuta. Now, sa imuhang suwat, murag step 1 pamanggitos papa nimo usa namatay. Deed of absolute sale ra ang nahitabo. Now, pagkamatay niya manggod, of course nahimo na siyang tag-iya ana. Need ta mo go through ana kunya pagkamatay niya kay ang mga tanang butang sa usa ka tawo
nga namatay, usayon man na sa tanang tagtungod, mag-extrajudicial settlement na punta of estate. Diin ang mga tagtungod, ang anak, no, mga anak, ang mga sumusunod, maunay mahimong tag-iyas yuta. Balik na punta atong proseso. Instead of capital gains tax, estate tax, command transfer tax, nga register of deeds na sadta. Of course, pwede nimong mabaligya ang yuta, pero mo go through ta sa katong inato nga proseso ug mubayad ta sa mga buhis nga bayranan. Capital gains tax pagpalit sa imong papa ug estate tax pagkamatay sa imong papa. Then ibaligya ninyo ana, bayad na pud mo capital gains tax kay kaduhan naman gibaligya. Ikaduhang pangutana, may deed of sale si papa sa maong yuta. Masayon ba ang pagbaligya nako ani nga patay man sab ang dalagang guwa nga iyang gipalitan nga moitag iya sa yuta? Igo na lang gyud na nato ipatransfer bayaran ang buhis. Yes, pwede gyud na siya, but magsabot gyud mo ha kung kinsay mo akos mga pagbayad sa buhis. Kay karon tulo naman ka buhis imuhang bayranan. Ang buhis sa pagbaligya or pagpalit sa imong papa, no? Ang buhis sa pagkamatay sa imong papa ug ang buhis pagbaligya anang yuta. No? Gikan ninyo ngadto sa kanang mupalit karon. So, sabutan ninyo klaro kay naa may mga bayranan, no? Unsaon na limpyo ba nang inyo dapat makasabot pud ang mupalit nga siya'y mubayad sa buhis. Ikatulong pangutana, dihang nahibaw ang mga pag-umangkon sa tag-iya sa yuta. Gusto nilang bawiun ang yuta kay ang titulo lagi nakapangalan sa ilahang iyaan. Makabawi ba sila niini? Legally speaking, and I will assume na ang kana laging dokumento, ang kanang deed of sale, valid, no? Notaryado, sakto ang dokumento, di ba? Pwede ra gyud na ninyong paliton. No? So, ayaw mo kanang kaguol ana kay pwede ra gyud na ninyong ipabalhin sakto basta legal ug valid ang deed of sale. Unless ilahang ma-prove nga forgery or gituyo or giilad ug unsa ana. Pero akong i-assume nga valid ang pagbaligya, so di na nila ma-question. Idali-dalian na ninyo hikay ug balhin ngadto ninyo. No? At least man lang ang kanang pagpabalhin gikan sa katong dagang guwa nga namatay ngadto sa inyong papa para di na sila ka-question. Muna nakalisod manggod usahay guys kung unya-unyaon na to ba? Mupalit gani tagyuta, di gina nato unya-unyaon ang pagbalhin kay ang kanang labi nagtitulado. Kay kanang titulo maunay labing lig-on nga dokumento para makaprubar, no, nga kamugyod ang tag-iyas yuta, di mo basta-basta matandog na ana, no? Unta, so ayaw gyud mo kumpiyansa, lihok ka gyud na ninyo dayon kay part na sa pagpalit ang pagbayad sa buhis ug pagpabalhin. Ikaupat ug katapusang pangutana, limitado ang akong oras sa pag-atiman ani kay layo ko sa among probinsya. Unsa may angayan namong buhaton ini kay gusto na lang unta namong ibaligya ang yuta. Muna, i-deal gyud na ninyo ako, I will suggest nga ibalhin nagdali-dali. Unahan na siya. Pwede man mo manugo, no, na akay saligan din ha. Pag-execute lang mo special power of attorney, kuha baro mo abogado or bookkeeper or kinsa inyohang kaila or ahintis yuta nga kamao, mulihok mo tabang bayari na lang kay para dili na lang pug ka mahasol. Ang importante, no, nga dili nimo unya-unyaon ang kanang pagpabalhin anang yutaa. Ayaw na nag-unya-unya. Diretsuhan na gyud na, ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.